Mamicture na mi sa mong agi, mao na ni. Mao ni ang ilawom. Oh. Spikas. Paita ni silpi raw eh. Oh, ana mo na. Bulusot gadihang kawatan. Ang ulo masud gani di na katangtang. Oh. Mura na siya bubo. Amo lagi bangilag plywood kay plywood tarima. Bigko kini tarima na mo. Di tangtang. Atay ng mga kawatan na eh. Undangan na bisyuha eh. Nanom og kamote. Oh. Okay daog na muli na mi guys. Thank you. Kay time check is alas 4. 4 untuk